Cover na ko Ian scanning. 안녕하세요. KDC Kokoy Martin, yung Korean Bisaya. O karon, naa ko sa kong bukid. Nagkakalang kita sa kong kanding. O karon, makita ko kanding. Tara, uban tayo. Kanding! Kamusta ka, kanding? Kaon ka ni sagpot? Kaon siya kabi. Tara, dool diri. Kadto ta karon sa kuha kanding. Kaon siya sagpot karon. O patubagon ako siya. Iyang pangalan, si Whitey Brownie. Karon, atong pastoryahon ang kaling. Kaling! Kamusta ka na? Kamusta mo pagpuyo? Kamusta man ka? Okay ra ka? Okay ra ba pagkaon sagpot? Kaling, ayaw pa ngawa. Di ko na. Ako yung mga amigo, ako si Clarong Bisaya. Ano tingog siya, kaling? Kamusta ka na? Kaling? Kamusta mong pagkinabuhi niya? Siya mo tingog, pero di mo siya pungol. Kaling! Doon kasi mo kaling! Ne, ne! Kare tingog. Lagot kay ka wakit bataka, di ka matingog ko ah. Kapakaulog sagbot. Kagkon ko mo. Oh, tumigog. At tingog na siya, duulo na ko. Ah, kamusta ka? Okay ra? Okay ka na, kaling? Kung di pangutaron mo tingog. Pero pag pangutaron, di mo tingog. Kamusta ka? Kaya na siya. Aning-aning ako kaling. Murag walay utok. 안녕하세요. Kumusta na mo? Nauli na ko sa ako bukid. Kauban na ko iyaan sa kaling na si Whitey. Kaling si Brownie. Brownie Whitey a color. Kamusta ka na, kaling? Okay ra ka, kaling? Tupag na gid ako kaning sa kuha. Okay ra ka? Okay ra pagpuyo mo sa bukid? Wala ka gikapoy? Pagkaon og sagbot, kaling. Duol ko sa ko kaling. Kaling, mo interview ko sa mo ah. Naghanang talan sa ko kaling kung kumusta rin mo kinabuhi eh. Okay ra ka? Ay, tubag sa ko kaling. Okay ra ka? Kaling, tingog ko sa ko, ali ko mangunsa sa imo ah. Ayog tago, ayog pagkaulaw. Daghan nga matay kay ulawan kayo. Kaling, tubag na sa ko ah. Mao na ko kaling. Kaling, kamusta ka na? Okay ra ka? Lingi ka sa video ka para masakata sa YouTube. Okay ra ka? Tubag ako. Kaya daghan kayo nagulat sa imo tubag kung okay ra ka sa bukid. Okay ra ka? Maulaw siya sa video. Hayop ka ba kaling? Di ka na mo imog kilawin. Nalaman nila para may interview sa imo ah. Igit siya mo tubag. Ano nagtago ka niya? Nangawat ka? Kawatan ka, kaling? Ngano maulaw ka sa kuha? Duwa sa kuha kay init kayo. Sakit akong pagol-pagol, muli kong tabaw. Ito na ko tibong ko. Kasabaan ko ng tinida. Nitago siya. Halok ka sa kuha? Hayop ka halok sa kuha. Kaya mo duol ko sa imo ah. Duol ko sa imo ah. Oh. Ikaw.